May nabati ako ka chismis sa imo. Kagina lang gid. Ikaw ko na pinakalaway sa aton barangay. Kagkay sino ka naman nakabati na? Basta gusto ko lang mabalaan kung sino. Sino yung bal na day? Laway ko wow. Hindi ko magalaway ka day. Pero do may point man siya bla kung baga nga. Tutuod man ginahambal ya. Kung sa akon gwapa ka do si nanay magi ka day. Amo ni tsura laway? Kumanda na lang sa ako makita ko lang sa hindi kinapuslan tsura ya. Te ano pa ginahulat naton day? Pangitaon tang nagchismis sa imo nga ikaw pinakalaway. Kag nga ama orasan, sa pangitaon ko sa subong. Tuod. Hindi sa maginulsol kay base mabalaan niya. Danta ka. Tungod gusto mo siya makita. Lakata, Lakata. lakata papadugayan. Total magligahay kita. Dali. Marites! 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 Gang! Anong agi? Marites! Wow! Sususa ka? Ay, gapamati siya, gapamati. Hindi mo ko pag imuan sa storya, hindi ko gusto mo ulog sa ngila sa kaano da. Kalap! Wala ka man ako. Pinapainit mong ulo ko. Ano ginambal mo? Nag-chismis kasi mo? Anong ginambal? Ikaw ang nagambal. Ikaw ang nagambal nga law. Ay ko, gwapa ka! Pero sugid! Ako! Pati mo nabatian? Pinabatian mo kanya ang tabad balay Ay, na mo. totoo dang. Kamu nag-chismis ako. Kamu nabati ako sa babaw. Gina nabati ako. Gina-chismis nyo ko. Pinabati ako sa tabad balay tapos na ako nagpalap. Tangalaw ay siya. Antes ka mag-chismis, lang taon mo anong balay mo. Hindi ka nagkakayos ang balay mo, mag-chismis ka pa. Balay nga do kurungan, di ba day? Chismis ka tani kung daw gwapa-gwapa, klase. Ngagi. Ay, kagwapa, di makuya tanawang resulta. Bala makita mo mangyapon. Nagputi ka lang, ge. Baba mo! Baho, mas baho ang bakba mo. Grabe sa baba mo. Ang baba mo do. Baho yan. Hindi mo ispo. Hindi ko tapos kung una. Bakit matama na? Gagasi mo. Tansura mo. Hindi ko kapag mga una. Ha? Talag ko mga king. Ano mo na maging mga istorya? Kaya wala ko yung mga suya! Gaga ka. Ano tingin mo? Ha? Abi. Hindi ko... Wala ka. Hindi! Maliwat ka pa! Kayo nung pasisma ako na. Lantawa, kaya pilit ka si Chirisa. Daw irastura mo! Yung tanawin mo dyan. Tigyo-tsura mo. Hindi ako. Pero pamba kasi mo. Wala kayo nag-chismis mo na. Nadagdag pustiso ko. Paano sa mo? Ibutan ko na ng pustiso ko sa balo lang. Te, nakita yung parte niya. Tandaan niya na, tanan ng marites sa kalibutan. Hindi kung magchismis kay dira niyo mabalaan kung paano gid pagdunot sa tsura niyo. Pinapainit yung ulo ko. Masakit ka gabi itong nagbuhat sa ako, di ba? Tani, kumbalaan ko lang, Tani. Wala na lang ako naging marites. Nagrosindo na lang ko! Nagrosindo na lang ko! Ito ba, di kita ako na akong ni pustiso na dagdag to. Di na to man. Ito ang pustiso man. Yung tabog to, pag nagidik-ligid yung... Ay, hari wala yun. Ay! Salamat! Wala akong pustiso. Pawasingan ko na lang karon ipalundri ko na lang para maturutong liot. Tinuan sa mga sa masunod. Mga tismusa halong-halong gid ka mo magchismis ka mo dapat wala may makabati. May chismusa mo to nang isa. Uy sa balo sa blapo to ka chismusa siya. Pati nanay, tatay, pamilya, tanang mga ginapamugaw ito, ginalibak sa nasugid mo sa pero ako hindi ko hindi ko mulog sugid ni tao ya. Ako saan niya ang tuod lang niya to. Hindi tuod daw ay man sa. Daw ay man siya Gwapa kaya. Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah, Labugay Boys!